Higala, kumusta? Welcome na usab sa itong pagpanag-uban. Diri lang sa programa Kinahamnas Kadaghanan, ko kabildo with Papa Art. So for today's video, mahigala atong ko kabilduhan atong hisgutan ng atong istorya. Kabahin ni ining nagsingabot nga kapistahan sa lalawigan sa Bohol diin hapit na gyud mga kaigsuonan ang bulan sa Mayo. So maghisgot ang bulan sa Mayo mga kaigsuonan, daghan kaayog mga pesta ang mga kabaranggayan, kabaryuhan o kalungsuran sa atong lalawigan sa Bohol. But mga kaigsuonan, tungod sa current kapanghitabo karon, negative kaayo mga kaigsuonan tungod sa ESF, no, or kanang gitawag itong African Swine Fever nga kanang naanay negative bitaw, naanay positibo mga kaigsuonan nga mga baboy nga nangamatay sa ubang mga barangay sa Bohol, mahigala. So it's a very sad reality mga kaigsuonan tungod nagsingabot ang piyesta unya asa man ito ihawon nila sa matag piyesta. So isip usa ka bul-anon mahigala, isip nagunahuna pod sa kanang unsay atong ikatabang ngadto nila sa matag pamilya, sa matag barangay. So nakunahon ko mga kaigsuonan nga magbuhat kog usa ka gamay lang nga kanang matabang nato ngadto nila, no, ug ngadto sa matag barangay nga atong ikatabang nila mga kaigsuonan, especially nga hapit na duol na gyud ang piyesta mahigala. So attention sa tanan ako mga kaigala, especially sa tanang mga barangay diha nga dunay daghang mga baboy nga namatay, kanang naay doon ako'y gamay nga itabang ninyo unya kanang akong silbing personal nga tabang ninyo unya. Naalang ko'y gihangyo nga usa ka amiga nga gihanlan siya Marites, unya kini si Marites mao ni siya magda sa akong baboy nga akong ipada diha ninyo sa inyong barangay aron sa ingon niya na maupoy maihaw ninyo punpuhon inig fiesta na sa inyong matag barangay, ha. So ani si Marites mahigala akong panganhaon diha sa inyong lugar, okay? So, okay? So daghang salamat ug may hapon ka natong tanan.